Mga kapuso, nakasuway na ba kamo og tukar gamit ang dahon? Kung wala pa, magkat-on kita. Pinaagi sa report ni Orchid Slapingkaw. Kung aduna kamo hilig sa musika, apan way kwarta nga ikapalit og musical instrument, dili mabala ka. Sanglit mahimo kamo gamit og dahon. Sakto ka na inyong nadunggan mga kapuso, dahon. Gani, gigamit kini sa mag-amahan nga sila si Romualdo Pakibot, 74 anyos, ug iyang anak nga si Reynald Pakibot, 50 anyos, nga taga Danao, Bohol. Pang-uma ang nahimo nilang panginabuhian apan wa damha nga sila makatukar gamit ang mga dahon sa kaimito, bayabas, avocado, kakao ug uban pa. Nahimo nilang inspirasyon si Libby Celerio, usa ka Pinoy nga gihulagway sa Guinness Book of Records nga the only man who could play music using a leaf. Sa iyang panahon, tungod kaniya, nahimong leaf musician ang magamahang Pakibot sud na sa dulan 30 ka tuig. Nahimo silang kawani sa ecotourism sa Bohol, isip mga musikero gamit ang talagsaong instrumento. Way nagtudlo na mo ani nga kuan gisundog na dyan may buhot ra jud siya. Buhot sa dahon. Buhot ra din, ma'am. Ana, Dili sa iyo po. ana sige ba? Ana, mo dyan ay Hangin. hangin gigamit. Hangin ba pagawas, ma'am, sa kwan. Ana, sige. Nahimo na nilang panginabuhian ang pagtukar kung dapiton sa birthday, fiesta o guban pang kalihukan. Ang naot po ko nga madasig mo ani nga mong pagpatugtog og dahon, mga katuway po palihog. Atong tunan. Busa mga kapuso, atong ampingan ang atong palibot, hilabi na nga ang mga kahoy nga posibleng tubag sa atong mga pinahanglan sama nilang Romualdo Pakibot nga nigamit og kinaiyahan aron nga makamugna og musika. Oban si Clans Gabutin, ako si Orchid Slapingkaw, Balitang Bisdak.